Balik mga kapuso sa spotlight karong buntaga, ilailahon ug pakisayran ta kini mga efforts kag gihimo sa grupo sa mga batan-on sa isla sa Hilutungan aron pagtabang sa ilang komunidad dito. Makauban to mga kapuso, presidente sa ilang chapter sa ilang fraternity dito si Mark John Minguito. Good morning Mark John. Welcome sa GMA Regional TV Live. Kumusta makakaron sir? Sa pagkakaroon sir, standby na dito kasagaran man dito ang akong pangita diri ang kanang pag-alanoping, so every walk-in lang ang among pangita. Among nasayran Mark John nga doon na mo'y community sa mga mananagat, nanagat diha, na mo'y panginabuhian diha sa inyong dapit. Kumusta man ron ang supply sa isda o sa ubang mga seafoods? Grabe jud nagnihit jud tungod sa pandemya karon, kaya katong nanarbaho sa mga tourism na stop man sila, din after na niabil pod sila og panginabuhi sa pangisda. Og dili ra sad kami ang manginabuhi diri sa isla sir. Namo di uban nga lumulupyo tungod sa kawadon po sa ilang pangita po dito mga tabok og laing lugar. Sa imong pangidaron usa na ka youth leader sa usa ka organisasyon nga imong gipanguluhan, giunsa mo pagdasig, pag-encourage sa mga kabatan-unan diha sa inyong lugar nga mutabang sir inyong mga advocacy. Nakita naman din naman sa palibot nga napasagdan na kini. O kulang gyud sa pagkabana, maong napangutana kami sa so kinsa pa man ang atong gipaabot para mabuhat niini. Kusgan pa man kung lahi na ang tanan. Mao kaning kaming nagiusa ug buhat alang-alang sa kalambuan sa kausaban sa katawan sir. Unsa man inyong gibuhat sir sa inyong community sir? Unsa man inyong mga activities nga gibuhat? Sinima naman kuno ni sir? Nag-clean up drive mo din sir, nang impimi sa baybayon sir. Matag simana ninyo ni sir nga efforts kapila man pila ka every oras Sunday, sir. para nimo Mark batan-on sa imong pangidaron karon, unsa man ka importante sir kining pagpanglimpyo sa atong kasapaan kadagatan sa atong palibot? Kini sir, ato kan sa kining atong nakita sa palibot sir. Angay jud ni natong ampingan sir. Atong panggaon ug higugmaon. Kay mao kini ang atong naghatag og pagkaon. Pero unsa may mga challenges sir, mga hagit nga inyong natubang sab sir ini inyong advokasya sa clean up drive? Mao ang mga negatibo nga istorya sa mga tao bahin sa among grupo o sa among kaugalingon. So, prove them wrong. We make a move to make them eat their old words. So, ang atong mga istorya sa mga tao sir, wala doon na mong gipatingog. Gikuan baliwala. Mura-amura gipalako sa dunggan sir ba. Siguro karon ang mga, I hope you will agree with me, mga batan-on karon murag na busy sa social media, sa mga mobile games, bisyo ba kaha. Ikaw isip youth leader sa inyong dapit, unsaon man nimo pag-encourage sa mga batan-on nga magpakabana? So ako sila i-encourage nga mulantaw sa maabot nga panahon. Sa pagdisiplina, sa paglimpyo, o sa paglabay, ug unsaon, pagpile sa mga basura, sa saktong pamaagi. Nindot sad kay na paminahon sir, gikan kaninyo mismo nga mga batan-on na inyong mga efforts gyud pagtabang sa komunidad. Mensahe lang nimo sir sa mga nagtan-aw nato orong buntaga. Continue making change together with our purpose and goals in life. Tinuod gyud na sir. Continue doing good og unsa to? Pag-achieve sa mga goals ug purpose sa kinabuhi. Daghan kayong salamat sir sa pagpaambit sa inyong istorya kanamo karong buntaga mga kapuso. Gikan sa isla sa Hilutungan si Mark Minguito. Salamat Mark. Yeah, salamat din sir.